Bisaya. Ay! Ah! Medyo tagtugtog eh. Ngunit pa, Kiblagon guys. Kiblagon, Malalag, and matay manok ulit sa kabukiran. Bulanan. Guys, ingon sa tagiya dili pa daw ni bukid. Di pa daw ni bukid ha. Oh. Oh. Grabe naman ni guys. Uy, okay, bulan to. Dos sakit. Mani ang agian. Ang uling agianan niya. Sana. Siya. Banyak. Balay ni Kuya Boyer. Nanigin mi sa tumor sa Kiblagon. Yata tayo. Samot patong ako ako manginginan ko ikaw na si Binar yung naka-apil ko si Binar. Lapi ko maabot na to sa Yan namin sa Our Lady of Loreto. Mga tagiya. Nagyapunta sa Our Lady of Loreto, Kiblagon. Oo. Patron daw sa Our Lady, ang Our Lady of Loreto sa mga travelers. Hello bags, pagi. Pagi. Mo ni ang simbahan sa ubos sa Dakong Cruz sa Kiblagon.
body po itong bintang. Murag di mailhan nga Pilipino. Kat sila on. Oh. Wala ka dika? Okay. Throw your things away tonight. We'll go a different way, you and me. Tell your friends that this might take some time and you'll be back another day. I can True. see us breaking Lovely down the flowers. barrier. Muni ang farm. Oh yeah. Oh, lovely. With One the is speed red, of the light we other is cross white. the stratosphere. Oh yeah.